ang DXPR 603. Tatak RMN. Oras, tatak, alas 10. Tatak RMN. Mga kasama, paminawa kanunay ang programang Debate sa Baruganan. Debate sa Baruganan, ang programa nga magpatinaw sa tagsa-tagsa ka mga baruganan gikan sa mga nagkadayang membro sa relihiyon nga mopatinaw sa ilang mga baruganan pinaagi sa pagkutlo sa mga pulong gikan sa balaang kasulatan nga ilang gituhuan. Debate sa Baruganan, programa nga magbinayluay sa mga pulong pinaagi sa pag-uyon o pagsupak sa matag hilisgutanan nga nakabase sa ilang tagsa-tagsa ka mga baruganan. Debate sa Baruganan, mabati matag adlaw nga Domingo, uban ning inyong kasama. Bueno mga kasama, kumustag maayong buntag ninyong tanan ning adlawng Domingo, Pizza 31 nas buwas Mayo tuig 2026. Ako gihapon si Brother Rick Traya uban-uban tag usa ka oras paghisgot sa itong mga doktrinag baruganan gamit na to ang Biblia. Nya katong naas medyo bukid-bukid kayong bahin kay radyo manggigi paminaw ani. O niya, kumusta mo diha? Perting ulan na ay murag naggikan sa gipos perti na kung humura pero kuan ra gyud nakakabir gitas kaputi. Salamat tas Ginoong miabutan ring way kakulian ba. O niya atong mga lunod patay ting paminaw diha sa nagkalain-laing lugar. Alak musta mo diha. Kita mi atong ni akong amigo nga lunod patay di XPR ba. Kanang butang ag epoxy tong iyang radyo. Kuratan ni si Gaspar Francisco diha sa Dawaan San Miguel pa maayong pagpaminaw nimo diha. Kay gikan pa diay na siya kuan kanang alas 6 mag-tune in na siya. Niya, humag-tune in niya, manigway siya kadiyot kanding. Giingnan ako to nga ibaligya ng kanding. Isulod sa kaban ro na kitigwayon, katawa siya. Ay, may buntag diha pa. Niya, ang amigo po nga pinakalunod patay sa DXPR dias dawan si Tapul Kabusaw. Ayo-ayo ginmo kanang atong bitang pagkinabuhi diri sa kalibutan. Labi na kay mga batanon ay mo padala sa mga kuan bitaw kading mga naas kalibutan ng mga kalihukan nga naman ang kamatayon sa tao biya magpili ni mo nang ipasidan antas paglikay sa buhat nga dili maayo nya kini among mga kaning amo ang programa magdebate man mi diri pero do na ni siya kanabitaw makuhaan ninyong pagtulunan. Niya, sa tanan po na to mga debater. Kumusta ang mga debater na to sa Katoliko? Si Brother Steve Miharda. Medyo dugay-dugay nang makita na to. Niya, sila Pastor Abner Medina. Mga karaan kaya ng debater. Dugay-dugay naman kung kakita ni. Niya, silang Brother Ruth Samronanilla. Niya, silang kuan. Atong amigo dito speakers na naman ni sila kaugalingon gong kuan. Kanang gingharian ba? Unang di na sila musulod sa atong gingharian. Niya katong to ang atong amigo dito sa Zamboanga Sibugay. Kanunay ra to sila nagpaminaw na to. Silang Janly Palomar ug si William Palomar nga pinangga na ko ni mga tawhana kay duna koy mga kuana ni kanang gitawag og souvenir. Niya pinakasuod po nato diha nga si Brother Ronilo Urot diya sa Alicia Zamboanga Sibugay. Dugay-dugay nang wakari mo respondyong ba. Respondyong nga makari diri usahay halos di na tang makaila kay tinuig man ni more. Nyong may buntag. Niya atong mga amigo po diha sa kwan sa Barangay San Pablo. Bisag inani ra itong programa. Naminaw gyapon silang kauban ni Jojo Tiguilo dito si Judy de las Piñas. May buntag ni mo diha Judy. Kalugar ka ari diri. Niya atong amigo po diha si Alan Pilare. Nagtaha ra bagito si Alan Pilare nako kay ako to sing gihagad gud nga timahan nato ning kuan kaning pagkaon bas dugo kay ila manggi ipaapil og kaon ang dugo kana na sumala sa record ba kanang sa 10-18 ba na Leviticus. Niya kay atong nakit-an man gud ang ubang record sa balaang kasulatan nga do na mangay words for words nga umukaon kaniya na magkasala ka. Niya kay sagad nga gigamit sa matag pista kanang dugo bitaw himuon man lagsampay na old anyo gidili na siya. Sponyong ana peting suga mo higop pa na
Oh, pero ako usab niadtong panahon sa wa pa nako ang Biblia, alang sa inyong kasayuran, kaya ako kuimi man yung bulangan din daghan po ko kinuktan sa una. Makabihag galin akong manok nga buhi-buhi pa bradyo. Ako ginang kuanon kanang hipuson ko ng buhi, din ako largog patay. Pagabot sa balay, ako nang gulgulon. Oh, saluro na ko ng dugo. Isagol man na sa kuan niyong. Isagol man nato na niyong, di ba? Oh, nya kay mukuan man na siya kanang mahimo man na siyang unod na. Kay inig kuan liquid pa man na siya, mahimo siyang kuan ay mahimo na siyang unod. Sagol sa kuan ato ang karne. Mo nang sa lantaw na ko sa Biblia. Igsuon naagid nga gidili gyud Old and New Testament gidid-an kita ana. Kung mga anak ta sa Ginoo kinahanglan nga likaya na to ang kuan. Oh, pero kasagaran manggod sa kuan mo naman naandan nga pagkaon sa mga panahon sa pista, di ba niyong? Naamo na. Oh, mo na naandan na mo nang miingon ang Ginoo diha sa 5:21 sa Amos, mingon siya diha wa ko kay mot inyong pista. Oh, tawan nyo na diha sa inyong Biblia. No, bisag si Judy de las Viñas. Basig nag-ukay karon diha. Tanawa na 5:21 sa libro ni Amos. No, nya karon natay tema. Kay kini malinggong Biblia, mga pinalangga kong igsoon giangko ni sa usa lamang ka grupo. Oh, mas maayong masayod tani ana. Pero ang Biblia, do naman po'y mabasa si Brother Eddie Salas nga narapos Biblia. Ang compile ani narapos Biblia dili lang pud kay Katoliko ra. Atong tan-aw na unya kung naabagid pud tinuod ang partisipasyon bitaw sa managkalain-laing sektor sa Kitilingban. O niya, tagaan na to sila og 10 minutos nga pagbarog og 10 minutos pod ang mudipinsa. Si Brother Jojo Tigwilo ang kuan sa habig sa CFD. O niya si Brother Eddie Salas mao'y negative affirmative ani mo hatag siya 10 minutos nya pangutanon siyang Jojo Tigwilo og bali og 5 minutos. Bueno si Brother Eddie Salas sa yan tima pamatud-an ako nga ang Biblia ana ara sa akong pamatud-an sa Biblia nga ang nag-compile sa Biblia ana aras Biblia. Oh. Sige, atong tagaan og pagtaga si Brother Salas. Salamat Mr. Moderator. Ang mga kaigsuunan aron yun mo mahibalo sa tinuod. Nga kining Biblia, kinsa din nag-compile ani ang Dios ra. Siya ang nag-compile, siya pud ang nagsulat. Siya ang tag-iya sa tanan. Ato dahil basahon kay aron ka mo diya makakuha. Ang akong gamiton, permiro na kong atraka, Biblias Katoliko. Isaias Kapitulo 34. Ang gamiton na ko ni King James Version nga Biblia o Biblia sa Katoliko. Sa Isaias Kapitulo 34, versikulo 16. Tanawan niyo diya sa inyong Biblia. Kay kung naagi kay gahom pag-abli aning Biblia, makakita lagi ka diri sa record nga ang tagiya sa tanan, ang Diyos ra di ay. Way labot ang tao, igo ra ang tao, nagkopya, ritapi ang tao, kana. O niya ang nakasulat. Mga kaigsunan, Biblias Katoliko ha, mayong balita Biblia ang akong gigamit. O manay nakasulat o. Isaias 34 base 6. Ang manay nakasulat o. Susiha, tanaw ha, susiha o basaha sa libro sa Ginoo. Walay usa kanila nga napulang. Walay no wala. Unsa? Libro na walay kulang. Isaias 36, no? 34:16. Walay nakulang, libro na daan. Biblia sa Katoliko nga kung gibasa, aron yun mo, makasabot niya kay maay man kay Cebuano mo kong translator ani. Pagpadala sa yuta. Unsa man na kulangan ba ang Biblia gyapon nga libro naman ato yung basahon dire na sa yuta gipadala ato basahon mga kaigsuunan kay ang Ginoo man di ay wala may kulang daan unya libro naman so ready made
humandahan libro na. Napabay na kulang ani. O saan nyo diya, gikomplito mo nyo rin, ha, Susiha o basaha sa libro sa Ginoo. Walay usa kanila nga nakulang o nawad-an sa iyang pares. Unsa ang pangitaon kanila nagtaw dahil ikumpile, bot-bot ninyong Katoliko. Wagin mo'y kanang pamot-bot ninyo na ana sa gawas, huwag kasulat sa Biblia. O karon pagpadala diri sa yuta. Ha? Unsa man ni siya? Nagkatag ba niya, araw ikumpile ninyo? Wala libro gyapon. Pinadayag. Itong sound yun. Pinadayag, Kapitulo 22, versikulo 18. Wala ni mabungkag. Anong ikumpile man ninyo nga libro? Humandaan naman. Ha? Kanang giingon bita nila mga kainsanan ato lang sa singit niya. Kato yung Biblia nga Bulgata si Saint Jerome ang nag-compile yun ato kay siya may nagbuhat atong libro nga gitawag yung Biblia Bulgata. Recap ito pero dugangan mo ito yun bawasan po o kamoy nag-compile ato gakatag to nga atong sabi pagpadala rin sa yuta mga kaigsuunan bungkag ba na ay pulong sino wala libro ragyapon di atong sound ano malandagan mo kay kanang ilang pagpamato ng butbuton kayong mga Katoliko di mabasa sa Biblia dito nila sa tao nga recapirang tao kamoy nag-compile yun ato sigurado inyuwagot na Biblia desyata nga lang naka-record nga na sa pinadayag tanawa ang inyo diyang Biblia po mga kaigsuunan kaya nga kung gusto ang nidrito sa Biblia dito mo singit nire nga dili nakasulat ako si Juan nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga pulong nga ani-ani ining libro ha libro ragyapon di padala diri sa yuta Pinadayag. Chapter 22:18. Tanawa? Karon kinsay writer aning Biblia nagikan sa langit. Ato yung kuhaan po. Kay basig mingan na sila. Libro blanco, walay sulat. Kaming mga Katoliko may gasulat na Biblia kay tarte nga rokuya kay ng mga Katoliko, labi na ng mga Katolik faith dependent bot-buton. Wag ayaw mo mga Katolik faith dependent, puro yung mo bot-buton. Wag itarong ninyo. Wala. Wag kayo manukol yun. Nga ito misaon. Kinsa kayong gisultid sa Isayas, kumplito na, libro na, way kulang. Ang writer na po datong pangitaon. Kinsa nagsulat. Kaya kung di na ito mabasa, basig mo yung nilag, kami mo, ang pare mo gisugo sa Ginoo nga mo sulat sa iyang pulong diya sa kuan. No, di siyempre, compile yun na kay gakatag man. No? Ano aton sound? Manay naka-record Salmo Kapitulo 37, versikulo 6. Sa Salmo, og naabay gisugo ang Ginoo ani nga nagsulat siya gid mismo ang gasulat. Salmo 87, verse 6. Tabi. Kinalato din mabasa sa Biblia yun. Aron dili man mo kaya nga si nitik mo kaya ni sa Idi Salas. Ang Diyos nga si Jehovah, tanawa 87:6. Ang Diyos nga si Jehovah nag-isip diha nga nagasulat siya sa mga katawan. Ang Diyos mo nagsulat di ay ang Diyos mo nag-compile automatic compile ka libro na daan wani mabungkag ang Diyos na po mo nagbanding siya nagbuhat hinuong libro naman so pag abot sa mga apostoles berita sa mga apostoles kung kini nga
record sa Biblia, nag-recopy ba ang mga apostolis? Wala, libro na daan. Holding na daan sila. Kung saan naman, gidawat na lang nila diretso na. Libro na. Wamengo nga, ato pa sa kuan dito, mag-binder rin yan, kasi gabinding din ang mga kuan, ipalibro nila, ipa-recopy, wala. Libro daan, humandaan. Dahil ito mo yan, ikaduang, unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagtudlo. Ang nagsulti aning mga apostolis kasulatan na tibuok. Wa gyud na kulang. O tanaman niyo diha, kamo aw nabay na kulang diha. Ha? Ang Biblia ning Katoliko nga sila gay gabinding, sila po'y translator, sila writer, sila po ang nag-compile katong ilang librong bulgata na Biblia nga mao gito'y ilang Biblia anang paganong paring Katoliko. Atong saan po na. Ha? Aron ba mo magkaingon mo nga kanang pag-angkon-angkon anang Katoliko nga wala daw sila, wala daw ang Katoliko, ha? Wala na kung Biblia, basta but-muta ginagda ko. Sige doon na, isa ka minuto na lang, brade. Wag na, binut-mut gina, di gina tinood. Lapok rin mga tao na magpatoo mo. Samtang ang Biblia nagdeklara na ang Diyos ang kasulat, ang Diyos may nagbinding nga naman. Bible lagi daan, libro na daan. So kanang giskitan, ikay nagsulat, libro na daan, di, ang Diyos nila atong pangkunon anatan, kay libro na madaan. Di siya na nagbinding, ang Diyos na naghimog libro, ang Diyos na may translator, ha? Nga naman, gihubad man sa lingguheng tagayuta. Madagula hubaran ng Biblia gipadala dito sa pinulungan yuta asa tuwa sa mga Hudiyo kasi sila intriguhan. Roma sila intriguhan. Di ang Diyos may translator. Gihubadaan niya sa pinulungan Hebro. Mga Israelinong Okay, libuhay. bueno, brade. So, nahurot ang 10 minutos mo at tas pangutana ni Bradyo. Bueno, daghang salamat no. Anining kabuntagon, ani na kita aron sa kitawag nato o pakig alantugi o pakig Debate diri sa Baruganan. tubangan sa programa ni Rick Traya. Ako ngayon si Rick Traya kasi siya man isip may moderator no. Sumala sa ihan tema. Ato kung pagabasahon bro. Di akong pamatud-an sa Biblia nga ang nag-compile sa Biblia anaas Biblia. Ana sa Biblia. Mana yung pamatuod? Muna Sumala sa iyang hatag nga pabarog gigamit niya ang Isaias 34 ngadto sa 16. Naaba kay mabasa letra por letra nga ang Biblia sulod sa Biblia? Isa? Naaba kay Pero nga mabasa pong tanaw. sumala sa imong gihatag nga bersikulo gani sa Isaias. Naaba kay mabasa letra por letra nga ang Biblia na sulat sa pulong Biblia. Durante yung klasiyas tao ni ang atong tema anaas Biblia, anaas Biblia. nakasulat sa Biblia ang nagpuntahan. Mao ni akong gipangutana kanang 36 nimo sa Ang atong di pa matod, isa naaba ka kay matod. paminasa. Kay imo man gipamatud-an, gagamit ka sa bersikulo nga Isaias. Okay. Naaba kay letra por letra nga mabasa di sa Isaias nga ang Biblia na isulat sa pulong Biblia. Kung di ka kasabot sa lingwaheng binisyan, basahan na to sa English, ang akong di pasabot na rin, ang Diyos mo ang nag-compile, dili kay ang Biblia, naa sa Biblia, noong sa Uy, pagkarap ng tanong Diyos, ay Compile paghinagod ba ako pasabot ang ga-compile sa Biblia. Ano ang Anaas atong Biblia. tima? Manana mo ni naka-record Sige, dire sa sige. inyong tima. Ang iya pang tada, naaba kang mabasa diha anang teksto. Kay sumala mas Biblia ang Biblia, naa ang sa pulong Biblia. Biblia. Ay naon Ay, siya ay, rin tawa na. Ato sa ning kwanon, ato sa ning
Ingon siya diri, akong pamatud-an sa Biblia. Nga ang nag-compile sa Biblia, Nakasulat anaa sa Biblia. Oo. Naa ba na nakasulat mo kung kinsay nag-compile ani? Hindi kay Biblia na ang Biblia. Sumala sa imong gibasa diri sa kuan pud ubang nga bersikulo. Okay. Kining pinadayag. Ah, Kay giingon man imo ang nag-compile ang Dios. okay. Sakto ba to kung nadungog? Boy, kay man na to, ayaw na nag-irritate. Tubag akong pangutana. Kay Ah. pangutana ta ka. Natural imo mo. Ayaw nag-ipangutana nga irritate mo. Kaya nga itong Kaya tema, imo mang ang nakasulat, ang nag-compile sa Biblia, nakasulat ra sa Biblia, kinsa Sumala sa imong Sige, tigad sa di. sumala sa imong giingon. Ah, Insakto ba to kung nadungog nga ang nag-compile sa Biblia mao ang Dios? wala usang dahil, nanawa ko kasabot kaya nga ina, dili kay argabyado ka sa Tubag akong pangutana. 34:16. Kung gipangutana. Libro na daan. Pag sa imo gipamatuod kay igo kung nangutana. Una Imo ba? gipamatuod. Ang Biblia di ay, ang Diyos na ay nag-compile, Sabay mo ka. ang Diyos na ay Sige, nagpalibro, utuhan ani, pangutana, kay utuhan pangutana. nililigaan ito niya. Sa de. Otro pangutana. Sumala sa imo Ah. gipamatuod, kay nagpamatuod man ka. Diha sa gitawag nato kining ngalan nimong pinadayag. Okay. Nga ang nag-compile sa Biblia mao ang Dios. Okay. Sakto ba to kung nadungog? Uy, mauna niya akong ipamatuhon. No. Ay nag-irritated, nagpamutanong noong sa mga. Kay sakto man. Hatagay kog bersikulo kapitulo, Ah. letra po letra. Ah, Nga ang Dios nag-compile og Biblia. o kato na, 34:16, libro na daan rin din. Mabasa, kung naay mabasa ni mong lib, Ah. nag-compile ang Dios, nag-compile sa Ang Biblia. tayong tayong klases tao, ang compiled English version na. Kaya po katubag. Binisaya karon ang atong gigamit. Isa di kato. Mo lahi. Ang gusto niya, o sa lang ka version. Mauna ba? Lahi na po kong Ha? pangutana. Ang nag-compile o ang naghiling libro ani o ang writer o kompleto na ang Diyos o sa pa mahimong panitao lain kana na lang lingwahe comply ang o sa mo pagpasamot tayo sa comply dahil kay gamit mo ka na Si 1 minute na lang ang o question ha. patakara ka Sige. pangutana comply pangutana. wa man Say last question na lang na. Last Oh, question. Siya to tagaan panig. Atake kong bersikulo. Ah, Nga ang Diyos nagpabuhat og Biblia sa langit dayon Ah. kauman gipanghagbong din sa yuta. Aulay mo sa Nga, kanto pulong Biblia. Isayas na di 34:16 libro na daan dito sa Diyos sa iyahan Ihatag ang posisyon. bersikulo. Ang ihatag ang bersikulo. Radyo. Kanto na Ihatag niya. ayaw kong tadain 16, o pangutana nga ang Yan inyong 16 version mo, nabay mabasang Biblia. Bible na daan, libro na daan, Ginahawak naman kompleto niyo. na, Nahawak walay lang. kulang, Sige, walay nahulog 5 nakulangan. minutos. Nahulog Una, 5 minutos, brother. di na ang Diyos atong pasangin lang tanan nga. Sige, atong isunod si Siya Kuan. na-comply, siya writer. Sige. Kompleto naman. Brother Jojo. Oo. Abay no, dagang salamat no sa pagpamatuod ni Dio. Adyon in taon sa kabaro. Ano man? Kutob sa kong gipangutana sa iyang pagpamatuod. Adyon in taon bisan usa na lang. Nga nilitok niya. Kaya ang tinuod, ang Biblia, kopya lamang sa unang mga basahon sa unang sibilisasyon. Gikan sa Tanak, Tura, Misna, Pulpil, Himera. Mo na yung sakto. Kining Biblia gikopya gihimong giya nganhi sa ato ang mga pagtulunan. Nga naman. Kay ang Biblia adunay gahanay. Adunay gahanay nini. Adunay taong gahanay. Kay kung wala pa gihanay kining Biblia dili ta makabaton og pagtulunan dire kay igo sa kamatuoran lang jud. Igo lang man tang gidominar sa pagtulunan sa mga dayuhan gikan sa Jerusalem. Wala maabot ang Biblia kung walay nagdala o walay nanodlo. Nga naman, hingaabot ang Biblia dinhi gumikan sa pagtulunan gikan sa Romanhon nga Katoliko. Gipahanay ang Biblia gikan nilang Papa Damaso nga gipabuhat nilang St. Jerome. Hantod nga mingabot dinhi sa Pilipinas nga gidala nilang Fernando Magallanes niadtong March 16, 1521. Nga mindunggo ang 5 ka barko nga kuyog sa mga kaparian. Kutong barkong San Agustin, San Antonio, kutong Victoria nga mindunggo diri sa Pilipinas kauban nilang Fernando Magallanes. Trinidad.
Dayon kauman ang mga pare nga unang nagdominar diri sa Pilipinas diha sa Pumunhon, Tacloban. Mao silang Manrique Liliabi. Mao nanudlo uban atong mga kaparian silang kuan. Kuto mga pare nga silang Miguel Legazpi. Kanong naabot man tao ni si Idi nga ang Biblia kuno diha na kuno kay ang Biblia nag-compile sa Biblia ang Dios. Sumala siya ang tema akong gipangayuan sa so, tayo sinahatag. Igo lang taon siya nga pasagad og tagabtab ng iyang baba. Igo lang taon siya ang tinuod. Igo lang taon tanggabasa sa Biblia. Oy, gihimo na tong giya ang Biblia. Apan ang Biblia adunay source. Nagikan nakahatag gani kog ang Biblia ganung ang Biblia nahimong pulong Biblia. Kay ang Biblia adunay gikopyahan. Wa man misupak nga adunay mga libro. Kaniadto. Pero mga libro kadto sa unang sibilisasyon. Nga gikan sa mga Tanak, Torah, Himera, Misna, Pulpil. Mga scroll nga gipangtipigan kaniadto maoy gikopyahan sa Biblia. Gihanay kay adunay mga tao nga naghanay. Dili kay ang paghanay kuno sa Biblia Dios no kuno gyapon. Watay supak ana kung pulong. Wa man ta magtima og pulong. Biblia atong gitimahan. Sumala sa imong tema o makakabarok sa imong tema Biblia. Nakasagap lang ka og imong kaatbang karon nga adunay kay balo. Kay mismo gani sa imo ang mga gipangbasa, wa mo kay kasayuran di sa nagikan ang Biblia. Ang imo lang una-una lang nimo kay ang Biblia na ang pulong sa Dios, gikan sa Dios. Igo lantang gidominar sa pagtulon ang gikan sa dayuhan kay ang relihiyon ang tinuod nga relihiyon sa Pilipinas dili ang Kristyanismo mao tinuod na dominar lantang nahimo lantang Kristyanismo kay dunay nagdominar kanato pero adunay unang relihiyon ang Pilipinas nga unang pagtulunan unsa mga relihiyon sa Pilipinas kanang gitawag o Anunasim kanang gitawag nato totoo kanang gitawag nato mga Paganism. Dili paganism kagabang paganism gikan sa gawas kanang matotoo nato dili na gikan sa paganism duna na tay totoo jud man gitawag ano ni Kasim gitawag pud og Judaism og gitawag Christianism pero so wala pa ta madominar gikan sa Christianism ano na sim ang tong gikuan kay mga anita man ang ato pagtulunan pero nadominar man ta wala ta nadomina wala ta makabaton og Dios pulong Dios kung walay libro nga gidala gikan sa laing nason gidala diri og gipanudlo kanato mo ni klaro kano mga ato man yun supakol nga ang mga Biblia pila nakabuok kana nagkopya-kopya pero adunay gigikanan ang Biblia mo ni klaro. Sumala sa tema ni Ide bisang saan timbang-timbang ang iyang tema wa adyo kabaraw nga mga usap kabaraw gana Biblia ang iyang gipasabot pulong iya sa sultan mo tay supak ang pulong sa Dios wala tay supak ana ang pulong nga naa sa Biblia pulong yun na sa Dios ang atong gitema Biblia wa man kay nabasa litra po litra. Saan man mo pagtahol mo pag igo naman ka supak-supak, igo na po ka nabasa. Og unsay nasuhod sa imong ulo. Mara imong gipadayon wa ka magkuan og unsa joy kadugtungan ganung nga nakabaton kag Biblia. Nagaingon ba ang Dios pagbuhat og mga Biblia dito sa langit na ipinting press dito dahil ka magipangtagak ipamunit ninyo inyong gibasa pag sure na inyo ang sinabtan uy kamo naniguang mo index PR Apple di ko kabalo sa una pero karon
Naniguang na wagay mo ka say-say ug say kagikanan sa Biblia. Igo na mo gapasa-basa, sakto na mo. Pag sure mo. Nagkasalamat, ug akong ningiwib. So na wa pa nahurot lang ko na pa 2 minutos. Sige. Oh. Hurot yang ko. Oh. Ato sa pagtana. Sige. Maninaot ko magkatubag na ito. Ay, Jojo, ay ko ginububi ha. Tubagay ko. Katong imong giyaw-yaw, personal mong gitong pulong, wa magitay Biblia. Ha? Unsa mo to, tinuod to? Ay sumala sa akong gipamol. Ay, ang akong pangutanan dito baga. Gitubag Ang katong imong giyaw-yaw ba, karong kawa mo gitay basa-basa Biblia. Gayaw-yaw ra man ka murakad kurek. Murakad kinsa. No, murakad plahubog merkado. Nga ba tinuod ato? Sumala sa sa baga. pamulong, tinuod to. Abot mo to ka sa imong ebidensya nga tinuod to. Sumala sa akong gipamulong, tinuod to. Ikaw ra may gasulti-sulti. Na, Ha? Kinsa mo ka? Di uri ka mauhay. Kinsa mo ka? Dapat manggod ani. Brade time sa di. Dapat manggod ani ang debate ninyo. Gadala pun mo Biblia. Puristik ba? No. Munang kasabaan ka sa magdidebate kay ikaw mismo ang kigdebate ka nga wag yung kay repair nga Biblia. Sige. Unya, ngayon siya correct. Siya rin dapat matuod personal. Uy, no. Sunod pangutana. Ha? Sunod pangutana. So, ingon man ka nga, ikaw rin nagpamatuod sa imong sulti, tinuod po, ha? Wala mo ang Diyos na may tag-iestinod. O, kanado ito ba? Wala mo. Kisa nga Diyos nga nagpamato. Wala ilaw. Uy, akong pangutanan mo nga. Wala na ilabot ang Diyos na maoy imong ipamatuod. Kisa nga Diyos nga nagpamatuod nimo. Ang akong pangutanan ito ba? Ayaw kong baliya. Kanako. Ano Sa pangutana jo, tubaga ang pangutana. Tubaga ang akong di pangutanan mo. Sa ato pa dahil, ang inyong pagpamatuod, wala ilabot ang Diyos, inyo rin ang patuo-tuo. Kanang ito baga. Di ka mangutana din ko na ako kinsay Diyos. No, sa mga inyong dahil, kaya ikaw rin may gayaw ato. So, ang akong pangutana, wala ilabot ang Diyos ato. Kamu rin, inyo rin ang bot mo, tawa man kayo basa-basa po ng Biblia. Dahil, Tubag. tuwag. Akong gitubag. Mala sa imong tema, wala man sa Biblia nang imong gi. Oy, katong akong pangutana. Pulong wa ko supak. Ang imo bang kitang Tubaga, imo bang kita mahayag? Gitubag ligi ka. Unsa may Ang pangutana? imo bang kita mahayag karon? gikan mas Ha? Biblia. Wala may labot na ang Diyos na inyo araman ng yaw-yaw patao-tao ng personal. Na unsa may pangutana? So, tinuod ba yun na kaya wala may labot ang Diyos? Sumala sa kong gipamulong. Ay, susoy, saan pagsilbi. O ayaw tayo nga ginubugay Jojo, patuon tag personal yung mga pulong. Mauwaw unta ka, gulyang naman ta ka. Unsa maka, kinsa maka. Sige. Sige. Sa pangutana na lang. Sige, sa pangutana. Sige. Sumala sa Maula din nga wala man kay source na imong ipresentar ebidensya nga tinuod. Dayaw-yaw raman ka. Ako'y punto. Sumala sa kong gipamulong. Ayaw ko Sumala sa kong punto-puntohin. gipamulong. Mabit ang Personal lagi ninyo na. Magsusupak na ko, kaisip, magsusupak ko, nga doon na ko gibasihan. Sumala sa imong tema, nga wala yung ka kapamatood. Kaya gano'n man, doon naman ko gibasihan. O sa imong pagka-negative, ha? Wala man po kay di ba sa na Biblia nga ang atong gisulti dili tinod ikaw raman. Atake ko gusto Hurot lang na, ang Biblia. sige, Ang Biblia. Sige de. Ato natas ribatal de. Si Jo itong unahon. Sige Jo. Sa ribatal na. Salamat no ining adlaw. Kini kung ato ang pagkilantugi sa matag usa. Debate, mausap atong kuan. Ayaw ninyo desisyon nga kung makigdebate kag wala kay Biblia, dili insakto nga naman. Ang Dios gani, ang Dios wa jud to gadala-dalag Biblia nga nanudlo. Oral kay gigamit sa unang mga apostol dili Biblia kundi oral. Kanang written ato lang ng igo lang nato nang gibasa mga kasaysayan na sa mga kaagi nilang gipanulat nila nga mga panghitabo. Pero mingon tag pang mga panudlo sama nako kay do namon ko pagsabot akong gitudlo wa ko gagamit og Biblia nga naman oral sa akong kalam sama po sa mga apostol wa sila magamit og mga written wa man magdala-dala Biblia ang taon ang Dios nga nanudlo ngadto siya mga apostol ang mga apostol pa wa ko gadala-dala og Biblia
Dahil ang pamatuod ni Ide, diha na kuno Biblia. Ipong, mabitang ipangungutanan ako, pangitaan ako sa versikulo kapitulo, ihatag ang versikulo nga nagpamatuod kanianang imong tema. Kani yung tema sa imo walang basahon, ano, wadyo ka pasal, wadyo ka barog. Daghang salamat o maayong kabuntagon. Ito isunod si Brad Eddie. Mga kaisunan na minaw, kini si Jojo ba? Ngunit sa ning amang, na ikumpara po niya ang iyang kaatbang. Iyara kung patuon sa iyang personal bitaw. Pwede ka mauwa anak Jojo, kinsa man ka? Ang pulong sa Ginoo Isaiah 34, libro na daan, ang Diyos may writer. Unya siya gayaw-yaw ray, ang gusto niya dag-on mong naminaw, patuon mo sa iyang personal na pulong, patuo-tuo. Ha, Jojo, nagulang na lang ka mauwaw ka pag ginulsol. Tartado ka klase, yawa ka, wakay Biblia gamit-gamit. Ang mga apostol, dili oral, Biblia ang gigamit. Kinsa ang apostol nga nagamit ang Biblia? Kanang 22:18. Nag-ingon ang apostol Juan, malinglang magun mo atong Diyog, maminaw mo sa iyong personal nga pulong. Isang pag ang yawa hinuon nilang Santo Papa, pwede, basta personal mo nga pulong. Pero sa may imong ebidensya, sa may imong ipakita, na ba kayo mabasa? Wala. Pastilan. Uy, tag-iyang Jojo, tag-iyas tanang binutbot. Jojo, tag-iyas tanang butbot. Sukong balik na ko, bibatay. Huwag ka sukulan niyo. Mauwaw ang tamo, eh. Kung mga Katoliko, mawag na estilo niyo. Magyaw-yaw rin mo. Ha? Jojo, Sa Pinas, no? balik na rin ito. Balik na rin nga kanang imong tulong. Pamatod ay nga ang imong tulong. Tinuod pa sa pulong sa Biblia. Pamatod na. Sa kaminuto. Ay, wala mo kayo. Kitang ka, tisukita ka. Ay sa mugsapaw, sige. Sige, ay sapaw. Bradyo, ay sapaw. Eh, nga kanang imong tulong ka o galingon, labaw pa ng tinuod sa pulong sa Biblia. Kaya magyaw-yaw rin ka. Ha? Kay Jojo, palahawag ka na ko. Ay, kung mga Katolik titinder, ha? Ayaw mo patuwa na yung personal na pulong ay mauwaw unta mo. Si Edi Salas, ginaklaro ang chapter versikulo. Nahurot na 3 minuto. Sige, magpuli mong punyong dire, nyong. Kay puli nyong, din si Brother Lito Dragon ato isunod sa komentaryo. Tima na to nga, tinuod ba ning tima ni Edi nga ang Biblia, ang nagsulat, narapos Biblia. No, salamat kayo sa gihatag ng gayon. Atong nabati ang mga tubag-tubag ng mga pangutana. Ang Biblia, klaro gikaayo nga ang nagsulat sa mga balaang kasulatan mao gyud ang mga apostolis dinhi sa Bagong Tugon. Klaro man sinuwat ni Pablo, sinuwat ni Pedro, sinuwat ni Juan. Klaro magi sila gasuwat. Unya gitawag na siya og balaang kasulatan. Balaang kasulatan. Bisan pa man sa Biblia nga Katoliko, dito pag panahon si Josue, gilitok na sila magsusulat nga duna na Biblia sa mga komentaryo. Naanagunagod. Unya, ang Isaias 34:16, libro na ang hisgutan. Di pa na Biblia, Brad Lito. Libro na ang hisgutan. Pero bala ang kasulatan na siya tawgon. Wa man ngoy gisuwat nga Biblia sulod sa Biblia. Naara ang Biblia ni aras cover. Naras cover ang Biblia. Siguro ang gasulatan ng nasa cover sila baka basta kay ang Biblia nag-ingon na gidaan si Pablo nga ang tibuok nga kasulatan gitugan na sa Dios. Unya nahibaw-an na ginato ang nagsulat. Unya ang magsusulat, ang mga tao nga nagsulat ato wala sila igong katakos pero matud pa sa 2 Pedro nga gidiktaran sila sa balaan nga espiritu na nagpanulti ang mga katauhan sa Dios. Unya og giangko na sa Dios nga iyahan ng mga pulong. Mao man na siya. Unya dili man na maoy rason nga makigdebate ta mo ingon ta si Magallanes kuan dito mo nagdala dire. Dili na pwede kay daghang mga Biblia ron nga dili gikas Pilipinas gikas gawas naa naman po dito. Busa atong nakita ang mga pinalangga nga ang Katolik petipinder aning panahon na
sumala sa debate nilang idi, murag wa gyoy igong ikabangga nganuman. Ang nagpamatuod Biblia mangod. Biblia ang gibasihan, nagdebate ta gumikas Biblia unya ang imong mga tubag sa negative wa gani libro nga gipakita nga sila lang malganis, mga tura, mga misna ana ba murag wala bitay. Wala gyud ebidensya ba, wala gyud kamatuoran naara sa baba nga diyan ka nakalap tong mga kuana. Busa dili gyud nimo ikapamatuod, walay igong katinuoran. Busa klaro man kayo mga pinangga nga ang pulong sa Dios, ang Dios mo nagtipig. Siya mo nagtipig. Atong hibaluan nga bisan pa gibungkag ang Jerusalem, giilog sa mga Romanhon. Siguro nakuha nila ang mga libro. Nakuha nila kay wa may nabili na atong to exhibit gibungkag ni Titus. Busa ang tanan gyud gikuha nila. Busa sila ang kaning naghawd na hanton maginid karon siguro. Busa atong nakita nga ang pulong sa Dios gipiyal ngadto sa mga katawhan sa Dios, wala gipiyal ngadto sa mga pagano nga mga tao. Kay kung imo basahon ang Roma 3:1, ang pulong sa Dios gipiyal sa mga Hudiyo. Miingon siya nga sa Jeremias magbuhat ako bag-ong pakigsaad uban sa katawhan sa Israel. Pag abot na sa bag-ong pakigsaad, kinsa ang giadresan? Mga Hudiyo gihapon, sila ang dunay katungod, sila mo'y authorize nga musaysay sa Biblia kay sila mo'y nibalo o kanang gitawag lag Sin Jerome, Sin Damaso, wa gis Biblia na. Sido na pa sa kaminuto Ilaha lang ng mugna-mugna. Busa kun baka kani ang imuhang giistorya sa kahanginan, maglisod gi ka pagpamatuod. Nganuman pangutan-on ka hay mabasa, wa kay gipakita. Wa gi kay gidala bisag gamay cellphone ra gidala nimo. Nya usaon pagtuo sa mga katawhan siguro nga naa sa kabukiran nga way galantaw dinhi sa Facebook siguro makaingon gyud naman po siya na, pero sa pagkamituod si Brother Jojo wa gi siya dalang Biblia. Pulos lang gina na siyang baba. Busa kun pulos lang naasi mo baba bersikulo laway ra gyud. Sakto yun. Oh, bersikulo laway ra gina siya, dili gina siya. Kapitulo nila. Oh, kay bisan pa og mahisgot ag yuta kinahanglan gyud kun maangkon nimo naagi kay kaugalingon nga titulo. O unsa ba dia UR ba og mga sakyanan ba. Busa ining panahon na ang negative wa gyud parot gyud. Busa dinilang ko kutob siguro. Sige. Maayong buntag ganyan tanan. Pagpuli mo ni brother na Celia diha, di na ito isunod si Punyong Ortiza. Diong! At sa tanan nga minaw karon maayong buntag sa atong labaw na sa atong station manager Mel Coronel, sa tanan diring mga religyoso nga adire sa studio sa SPR, Pamutod ng imong libro. adire Bible alon ay buntag usab sa Seventh Day Adventist, sa atong uban pang mga kauban dire sa Dibates Baruganan ni Pastor Traya. Kini ang inyong kauban sa CFD Supronio Ortiza. Punyong ang makig-uban kaninyo, kumusta kamong tanan, labi na gid sa Barangay Tiguma nga ako usa ka Vice President sa San Agustin Chapel, Tiguma, Pagadian City. Walay pangatarungan nga magalungtad kung kini wala magasugad sa Correct kumaturan. niyong. I am not worthy to be called Catholic if I'm not defend my faith. Binisaya daw to Mga niyong. igsoon, Niyong, arum masabtas luminaw ba kailangan mag-interpret na. akong ipadayag kaninyo nga ang Biblia mo may tima na lang gidibatihan ko. Usa na ka tinigom ng mga libro. 72 na ka libro. Ang Biblia nga pulong library. Tanawa? Mabasa na to diha sa sulat ni Timoteo, sa sulat ni sa Salmo, si David sa Salmo nagsulat. Sa unang Timoteo, uluhan 4, tudling 13-14. Giingnan siya. Pagkugi, pagbasa sa kasulatan at tubangan sa katawhan o pagwali o panudlo. Buhata kini kanunay kaysa ingon nga paagi. Maluwas nimo imong kaugalingon, lakip ang naminaw kanimo og ang nagtuman ini. Mabasa usab sa sinulat ni San Mateo ang Biblia. Sa uluhan 24, tudling 13-14. Pankadto lamang ang makahutay mao ang maluwas. Iwali ang tanang nasulat sa Biblia sa tibuok kalibutan aron ang mahibalo ang katawhan o kini itudlo nila sa ilang mga
pamilya itudlo silang mga kaliwatan o muabot ang katapusan. Mao ka na mga igsoon diha sa Salmo si David ang nagsulat diha. Unya dito sa Deuteronomio si Moises ang nagsulat dito. Kaya ang Biblia 72 ka libro. Dili ka na Biblia nga ingon lang nga gikan sa langit, dili na siya. Kay gisulat na sa mga kana Ecclesiastes, gisulat na sa mga Kristohanon nga daan na kaayong mga katawhan sa una. Nausab ang kaalam ni Solomon, gisulat ni Hari Solomon. Kaya ang Biblia daghan nagsulat ni San Pablo, San Mateo, San Juan, mga igsoon, mao ka na ang paamong pagmangtod nga ang Biblia gidala din sa Pilipinas, gi-compile na nadaan. Gidala sa pag-abot diri sa March 16, 15, 21 ang atong mga pare nga taga Espanya mi-Christianized sa atong nasod. Pare ba to si Magellan? Yung? Pare to si Magellan? Ha? Si Magellan pare to? Oh, pare to. Nagpabunyag. Discover the Philippines. Dayon. Mao nga gibunyagan na himong Kristiyanos sa mga pare sa taga Espanya. Mao gana. Ang diha sa Mateo 18 28 19 ingon nga panglakaw og tungod niini panglakaw kamo sa tibok kalibutan og isang yaw amayong balita bunyagi sila og kasla og ang tanan ang mga apostoles Sige, isa ka minuto na lang niyo. nanglakaw sila og mauna sa tibok kalibutan ilang gipangbunyagan ang mga tao bunyagi sila og tudloy sila sa pagtuman sa akong kabuton mao nagisulat dito Pagkasal gid sa kinahanglan nga aduna gibunyag kanang bunyag sa kuan ubang reliyon lahi po na ilaha amo sa bunyag sa Katoliko dahil na ang kumpirma na ang pagkasal na ang pagkapari na ang pagdihog sa santalana mga igsoon mao kana ang akong pagpaambit sa Biblia kaya ang Biblia wala na lubog-lubugo na sa ubang mga sikta kitang mga Katoliko pitok-pitok lang ng mga mata na to di ta kadipinsa labi na si Seventh-day Adventist Pertin Sur mo ingon na mo angko na sila nga sila yung una natukod lang sila sa ang Katoliko natukod yun sa gitukod yun ng Jesucristo nga tuig 33 anyo dumini perting dubayan yung, sige, napamantay tulo ka sa bukod yun, tanan sige. nagpaminaw karon mga Catholic defender ani kita karon usa ka representante diri sa inyong mga programa daghang salamat sa inyong pagpaminaw kini ang inyong igsoon Sige, pagpuli mong Brian Lumilis ya. Di pa si Brad Tinoy, akong tawagan po ang mga CFD. For radio respect na lang ba? Sa imong mga kaubanan. Kamuunta mga CFD, banggiitan, nasahid kong banggiitan mo. Muari gali mo di XPR, makigdebate mo. Respeto man ang kanang mo dala kag Biblia kay Biblia man ni atong gisgutan diri so kung makigdebate ka kinahanglan na kay di Biblia ha sa sunod magdala mo Biblia kay dili mo nako padibetuyhon reg wala mo Biblia arong mahanay ba sige ato isunod si brother na silya Daghang salamat po no. Salamat sa subscription manager nga tagatog na to kahiyo na nimong programa di batas Baruganan. Tanan yung mga kawani, tanan naminaw ni kaninyo, tanan nga akong mga kauban maayong buntay. Karon nagisgot na ni Biblia. Kaya ko or medyo ko laing gibasa yung Biblia. Kinira ba yung isa ka Biblia raw na ko magkamtuwa na ko magsubay pag unsa pay laing nga akong susihon gawas ini kay kaning nasulat ini Biblia poros na gini kamatuoran kaning tumanon maugyo na yung makaluwas na to pag tipas-tipas tani ang butang ka mo yun wapay siguro kay wala ka masunod kay gaingon dire ang Biblia sa bugna yung tagingon dire sa bugna 1 bulahan siya nga nagabasa o sila nga nagapatalingaw sa mga pulong sa tagna o nagabantay sa mga butang nga nasulat niini kay adoon na ang panahon. Dul gamay. Walay laing atong basahon kini Biblia kay mo gani nagpasidaan na to o nagtudlo na to kay gani nagingon magyud Timoteo sa 2 Timoteo ng
mga tumusahon kay ron dili ni bana-bana. Gituga ang Biblia. Dili ni kaingon nga tao nagtuga ani. Timoteo 2 Timoteo 3:16 ang gituga ang Biblia. Sabana. Tara. 3:16. Kay ang tibuok kasulatan gibugna sa Dios ug may kapuslanan usab alang sa pagtudlo sa pagbadlong sa pagsaway sa matuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahimpit nga maandam sa bugos alang sa tanang mga maybuhat mo kani nga ngano mangita pa man kog laing Biblia. Tama no ba nga na magsaysay ano nga kagikan atong naunahon nga kining Biblia mo rin yun atong giya na to kanya adiri gatudlo na to sa una to pagkinabuhi nga sa mga maing buhat karon kung mangita patagdugang ano maganit ka kuha na ano maganit ka kuha agad sa tinuod yung unod ining maong Biblia ang isa ra kawukon sa nakaw manguha pa itong na nagsulat ano yung mga kanuhan naman ito'y para nako di man ito mo importante ang importante ang pulong sa Ginoo kaya unsa may gingon niya sa mga sinugos Ginoo Juan 3 34 muni ang pamulong sa Biblia Juan 3:34 kay ang sigisugo sa Dios nagasute sa mga pulong sa Dios kay ang Dios wala maghatag kaniya sa espiritu pinagi sa tinaksanay kung gitagaan tag espiritu sa Dios ang pulong sa Dios mo atong isulti munay gisugo sa Dios na sinugo sa Dios magsulti sa pulong sa Dios nagkaroon pulong pa ba sa Diyos na uban pang yaw-yaw nila gawas naman na Wa man gito'y pulong pre. Ha? Wala to'y pulong sila. Kaya di mo to Biblia ilang gibasa. muna yung nga bana-bana kung to muna yung isod kayo nga kung ato ang tanong na sila ang ilap na kay mo man ila pong paningkamot aron sa ulo nila pagbarog kana ko naningkamot na nyo ko ang Biblia basa kung sa ulo na ako Sige doon na usa ka minuto na lang. pagkaton nga makasabot ko lamdagan akong huna-huna sa Ginoo nga di ko malimbungan kay naging mga sa Biblia nga sa 5:43 sa kong ngalan ba niya sa ngalan sa kong man ba niya ako panukong dawata ug lain ng ngalan nga mo ni kami ngalan inyo inong dawaton na sa may nagtabuan ni ron nga daghang nanganay mo nagipagpandawat sa manang nanungha nga mga pangulo niya ang Biblia naging nga wala na ilaing pangulo si Jesus Kristo ra nya atong ilisan si Jesus Kristo mo na yon gadugang na sa Biblia kuya na kayo magdugang sa Biblia kay ang gingon rin magdugang sa Biblia dugangan ng hampak kung magkulang po kuhaan po ng bahay sa kayo nga naghatag sinabuhi nasa awa kay kapingan na dili gyud pwede na tudungagan ang nasulat kay mo ni ato ang giya aron saon jud nato pagkaplag sa iyang gisaan nga kinabuhing wala Okay, boy no. So, nahurot ang imuha pang 5 minuto. Sige. Ato isunod si Brian Lumilis. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga labing gamahanan tag-iya sa tanang mga butang tinubdan sa kaalam mayong buntag Luzon, Visayas, Mindanao, mayong buntag entire Zamboanga Peninsula, mayong buntag Pagadian City. And then subanan patero nga pamakinig na daw ang piyagan daw lawnan niyo. Unya may labot sa timah nga giskutan may tungod ani ang Biblia. Kumpay na malidaan sumala sa gipangbasa sa atong mga kauban mga bersikulo nga gipanghatag aduna magisyan nagkalain-lain. Doon na po diya sa balaang kasulatan gisulat gisgutan og kining niyang basahon nilokot. Unya doon na po gisgutan ang pulong sa Dios. Unya doon na po gisgutan kininang mga kasulatan karon. Unya ang diya sa kasulatan nag-ingon pod nga adunay sa tanang matag propesya nga miabot
pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo. Subot pasabot tanan kini nga gisulat uban kini sa lamdag sa Espiritu Santo. Although doon ay mga kausaban diya sa mga pagsulat na pagtranslate, paghubad diya sa tagsa-tagsa ka mga relihiyon, ang uban gipunan, gipangbutangan ato gitawag nila mga nagkadaiya na lang to dito nga ipangbutang, ipangpunaan ang uban, mao nay uban maigo sila atong pinadayag 18. 22-18 nga matod pa dito ayaw pun iyo dugangi apan ang ubang mga libro dili na matawag og original tungod kay gipangpunan man. Unya kabahin mahitungod ani ang Biblia, tinuod man nga ang nagbuhat og mga bersikulo ani tao, pero sumala na sa akong gikaingon, dunay mga kausaban and then kana bang sa tanang propesya sumala na sa akong giingon ang propesya nagiabot gumikan sa lamdag sa balaang espiritu. Unya sa laing bahin kun ang Ginoo man God nigamit lang siyang mga tao sa maato mga apostoles, sa maato nila ni Moises, sa tanan nga nagasulat sa mga libro gipanggamit to sa Ginoo tungod kay di tungod sa pagkamapailubon lang sa Ginoo, although nga ang Ginoo makahimo man unta siya nga iyaning ihatag sa mga tao direkta kana bang libro na daan ano man makahimo siya sa pagbuhat og kana bang matawag ta nga kaning butangan na daan og bersikulo kapitulo, pero gigamit siya mga tao tungod kay dili siya ingon nga garboso nga pagka Dios ba, kay kung garboso pa siya nga pagka Dios mahimo man niya katud mahimo niyang buhaton ang tanan. Sama atong tubig himo niyang bino, Biblia pa kahadi niya mahimo. So ingon ana ka simple ba kun ang Ginoo mahimo niyang tanan. Sa ako nang gikaingon mahimo man gani niya ng tubig gihimo niyang bino unya perti pag nindutag lami unya tubig rito siya. Samot na ning Biblia mahimo kay na sa Ginoo. So pero wa niya gamita ang iyang gahom tungod kay wa na kanabang nigamit ra siya laing tao. So buot pasabot nigamit siya mga propeta, nigamit siya mga apostoles din sa bag-ong kapanahunan, sa panahon na sa Bag-ong Testamento nigamit siya mga apostoles nga mao'y musulat sa iyang pulong, and then ang pulong mao to ipang hatag sa mga katawhan, although nakuha pud sa mga ubang mga kasimbahanan mao tong gipang transfer gipang usab kanabang gihanay gipanghatag mga bersikulo mao to hinungdan nga niabot na ni ang pulong sa Ginoo. Pero di ta mo makaingon nga kung wala sila walay Biblia nga moabot nga naman ang pulong sa Ginoo. Sumala na sa akong giingon ganiha, dun din sa pinadayag gitawag ni siya ang pulong sa Ginoo. Sumala din sa pinadayag ang pulong sa Dios, pinadayag 19:13 matod pa dinhi siya nagasulob og biste nga gikatuslob sa dugo og ang iyang ngalan ug ang ngalan nga gitawag kaniya mao ang pulong sa Dios. Buot pa sa buturan ay pulong sa Dios. And then sa Hebrewhanon si Apostol Pablo pud nag-ingon kaya ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait sa espada nga duhay sulab nga modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu. Subot pasabot kining pulong sa Ginoo buhi kuno kini og naglihok kini nga gamhanan. Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok kini nga gamhanan. Buot pasabot walay ni bisan kinsa nga tawo nga pwede ka mopugong ni ining pulong sa Ginoo kay mukuyanap sa ngalan nga mukuyanap buhi og nagalihok kini nga gamhanan. Muabot gini siya sa gusto niyang padulungan. Muabot niya sa gusto niyang padulungan. So daghang salamat manamili ta uban sa pag-ingon paghinulsol balik o pabilin sa kamot ni Ginoong Hesus kay kun dili maimperno ka. Sige, na inyo na paminaw ang tagsa-tagsa pud ka mga baruganan sa ato mga kaigsunan. Now sa ato amang kuan panagdebate, gikinahanglan man gining kanang gitawag bitaw ato ang pagpamatuod or pagdepensa nakabase po sa atong gidalang pagpamatuod pinaagi sa ato ang gikuptan nga dokumento. Now matud pa sa kadaghanan nga kini kunong Biblia mga pinalangga kong igsuon wala ni gamita. Kay oral reading ra man kuno, dili scripture reading. Wa mo kakita sa Biblia nga mismo si Jesus Christ dili matutanan ingong oral reading lang kun dili scripture reading to ya ha. Wa man mo kita kamo mga CFD. Ano? Tanaw na to. Atong tanawon mga pinalangga kung igsundi aron di mo magkalibog na din kaning Biblia kompleto diyan ni. Ano scripture reading? Na si Jesus Christ mismo
Ingon siya dire. Di lang ako ihatag ang bersikulo kapitulo kay aron mangita pud mo aron maukay niya ng Biblia. Mingon siya dire, o gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ti propeta Isaias, gibukhan niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit sa bahin na sulat nini. Naay siya gibasa. Oh, muingon mo mga pinalangga kung igsuon nga walay Biblia di sulod sa Biblia kay naras kabir ang words Biblia naugay ta. Ako ibasa anang inyong Biblia. Og wala magalis yung Biblia, mangita taglaing Biblia basta kay kining Biblia puong Biblia naa sa Biblia. Ha? Dili kay naras kabir. Inyong nalantaw diha kabir may nakitan kay ang inyong gibasa kabir rampod. Oh, ana ko yung oras hangtod sunod Domingo. Musunod na si Brother Eddie Salas sa iyang tulumanon. Ako si Brother Rick Traya, Tatak Karabin.